Wala ni dito ani eh. This is so nice. Wow. Ani dito nga ni. Stoy, naka-scan na mo sa temperature ninyo? Temperature na yun ba? Scan temperature ba? Scan kay para may bawaan yung temperature ba? Ito nga rin. Aircon na daw. Kay bawa pa may pag-ari may nag-cottage te. Welcome to our house. This is our small house, guys. Wow. Na, oy kanang manakag termo? Wow, kadako sa room. Our master's bedroom. Uy, na-video-video niyo. Hello mga abay, may gabi ninyo niya. Ang oras karon mga abay, alas 7:45 na nya. Naay karon mga abay, nagstay ngini sa wk&e apartment. Dinhi siya makita sa Anapog, San Remigio mga abay. Nya sulit kay mga abay kay ang bayad na mo nga ni is 3,000 good for 6 persons nya. Kung namoy excess mga abay, ang bayranan ra sa per person is tag 200 na lang. Karon mga abay, mangaon nami kay naluto na ang amo ang gihuwat nga pagkaon nga ako ipakita niyo mga abay kung kinsay nagluto. Muni sila nagluto mga abay. Oh. Pilang kilo bay? 120? Pwede ra 2 ka kilo nya 240. Maya mga tigluto mga bayo. Galambian ni mga abay. Woo! Butangan na ni mo Ariel Adonis? Ano butangan man na Ariel nga sudan man na? Kumuta eh. The picture you can smell. Na. So mga unta mga abay. Hello. Hi. Wow, kalami ani. Tara to ilang mga gipanggaon mga abay. Lami na te. Pamilin mo. Pamilin. Mga unta. Usa ni. Usa sa nagluto mga bay ha. Paso siya. Call 666. Hi guys! So kami nag-election night. So ngayon, bibigyan ko ng 2 points si Ibo. Gusto ko lang. Bibigyan ko ng 2 points sa Ibo. Gusto ko lang, bakit? Stricta. Ika. The next morning. Hello mga abay! Welcome na sa atong bagong vlog mga abay. So karong adlaw mga abay, nami nganhi sa sikat nga Cold Spring dinhi sa Tabogon mga abay, mao ni ang ginganlan nila og Guiwanon. Pero karon kanang Guiwanon mga abay nausab na yang pangan, murag Banyan naman siguro na yang ngana na mga abay. So
for almost 3 hours nga naghuwat mi ngadto sa gawas mga abay tungod sa kadaghan ang nanganhi. Nakasulod na gyud mi. Pagabot na mo ganiha mga abay, kung makita ninyo, ang linya sa gawas mga abay, ang mga sakyanan halos wala gyud iswag-iswag. So karon mga abay, ato ning naugo ng ilahang cold spring ani nya para maka-experience pud tag kaligo nga dinapita. Tara mga abay. Only took one look and now it's falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean not so deep that I could fall in. I didn't care about all of your flaws, and I dream about you from time to time. Then wake up thinking that you're still mine. I look across and expect to see your face, to remember you're 1,000 miles away. Used to lift me up and now I'm falling. Since you left I've drifted out to sea. All the nights we danced away till morning. I miss the days that it was you and me. And I dream about you from time to time. Then wake up thinking that you're still mine. Find a way to make it back to me someday. I look across and expect to see your face. Then remember you're 1,000 miles away. Yes, hello mga abay. So karon mga abay nanamingan ni sa giparkingan sa muang van mga abay. Unya padong nami manguli ngadto sa Lapu-Lapu. So lingaw kay rong adlaw mga abay. Makita mo sa video ganiha nindot kay ngadto liguan ang cold spring mga abay. Sulit gid siya nya dili kay siya yung ingon ana kadaghan nga nangaligo mga abay. So nindot kayo. So salamat kayo mga abay sa inyong pagtanaw ani nga video. Kung wala pa ka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe mga abay. Nya i-like na lang po, then i-share ninyo. Comment sad mo mga abay, then kung gusto mo manglaag gani sa North mga abay, pwede mo visit gani sa Guiwanon mga abay. Ari na makita sa Maslog sa Tabogon mga abay. So kita-kita na po sa sunod mga abay, hantod sa sunod nga mga video. Bye bye, abay.